Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw, paingon sa usa ka barangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometros gikan sa Jerusalem. Ug nagsultianay sila mahitungod sa tanang mga butangan na hitabo didto sa syudad sa Jerusalem sa nangaging adlaw. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus o mikuyog kanila. Nakita nila si Jesus, apan wala sila makaila kang Jesus. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga magul-anon kaayo og panagway. Ang usa kanila kaginganlag Cleopas nangutana kang Jesus, ikaw ra ba'y nagpuyo dinhi sa syudad sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nanghitabo dinhi nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka pinadala sa Dios. Giila nga propeta. Giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong o gamhanan usab sa buhat. Ang mga kadaguan sa mga pari o ang mga punuan sa kagamhanan mitugyan kaniya aron silutan sa kamatayon. Gilansang nila sa krus. Naglaom unta kami nga siya na ang mutabang sa among mga kalisdanan, ang kalisdanan dinhi sa nasod sa Israel. Labaw pa niini, ikatulong adlaw na karon, sukad kini nahitabo. O pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikit-i didto ang iyang lawas. Ug namalik sila nga nanugilon, nga nakakita silang pananawon, diin may usa ka anghel sa Dios misulti kanila nga buhi sa Jesus. Ug pipila sa among mga kauban nanagan ngadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala sa gayud sa gisugilon sa mga babae, apan wala nila hikit-i si Jesus dito. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga pinadala sa Dios. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos gayud ang Mesiyas niining mga butanga? Una pa siya mosulod sa iyang kadaugan, sa iyang himaya. Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang mga propeta. Niadtong tungura duol na sila sa barangay nga ilang pag-adtuan ug nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gipugngan niya sila og giingnan, anhilang kita mamahulay kay hapit na mo gabii. Busa midayon og magpabilin si Jesus uban kanila. Ug sa ilan ng pagpanihapon, bikuha si Jesus og pan, gipasalamatan niya ang Dios Amahan, unya gipikas-pikas ug gihatag kini ngadto kanila. Diha naabli ug nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila nga si Jesus di ay kini ang ilang kauban. Nag-ingnanay sila, pero nahanaw lamang dayon si Jesus sa ilang pananaw. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sulod sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog dayon silang duha ug namalik ngadto sa syudad sa Jerusalem, diin naabtan nila ang 11 katinun-an ni Jesus ug ang uban pang mga magtutuo nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabuhi na banhaw sa Jesus. Si Simon nakakita kaniya, unya gisulti dayon si duha ka tawo ang nahitabo kanila didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoong Hesus sa iya ng pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, Kristo, manglingkod palihog. Maayong gabii kaninyong tanan. Ang atong kauban nga dili makita sa uban, nakita lang nato sa atong pagtuo, gidaladala nato bisan asa ta,
labi na gyud kung ana ata sa problema o sa kamatayon. Mao kini ang gidaladala ni Pedro sa dihang giduol sila sa tao nga dili makalakaw sukad pa sa iyahang pagkahimbugso. Bitutok sila si Pedro ug si Juan ngadto niining nagkalisod nga tawo ug miingon sila, tutuki usab kami. Ug nagpaambot ang maong tao nga bakol nga muhatag sila ug limos kaniya. Ug miingon si Pedro, wala may kwarta. Pero unsay anian namo, ihatag namo kanimo. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, ang nabuhi, ang nagkipatay pero nabuhi, nga amo kayong nakita. Ug misugo ka namo nga ipaila siya sa mga tao. Isang yaw sa mga tao. Kay kining mga tawhana nga gusto niyang pasultian namo. Mga matay po ni sila. Mga matay. O nining maungtak na sa kamatayon, bawno nila ang pagtuo o paglaom. Ug miingon si Pedro, sa ngalan sa Ginoong Hesus nga nasalit nun, lakaw. Ug iyang gunitan ang kamot sa tao. Ug minunot, mikuyog siguro ang tao pag gunit niya og pagpira. Ug ang tao nakaamgo. Kaduna na say kusog sa iyang mga tiil. Ug milukso siya sa kalipay. Nagdaig sa Dios. Now, niya ka din hikaron, masakiton ka ba? Dili. Nagluya ka ba? Wala. Ania nga atong gisimba makaayo kanimo. Kung nagluya ang imong kasing-kasing tungod gidako kag problema sa inyo ha, nga ang Dios lang o pipila ka tawo ang nahibaw, uban ang bidagan ka dinhi ka nagpahungaw. Inigpikas-pikas sa paan karon siya. Kung mutuo ka lang, mausap ka. Kung mutuo ka lang, sa imong kaluya karon kung mapili ka o maingon ka, Ginoong Hesus, buhi ka o gusto po kong mabuhi nining akong kahimtang karon nga gidaog-daog sa problema. Buhi ka o gusto po kong mabuhi ko nga nagluya nining mga problema. Lawas siguro o takibaw kasi mag-edad na tag-40 na manggoy sakit ang tong kalawasan, labi na pirming nagtrabaho, naugtas sa mga problema. Bagatiman og mga bata, labi ng mga bata bugat kaayong dadon. Wa ko kibaw unsay naa, pero sigurado gi kong naa kay do na kay kakapoy og kaluya. No? Naa ka. Bisag unsaon pa na nimo pahiyom-pahiyom, di gina nimo matapunan. Anaa ka. No? Munang moingon mo gani ka, salamat kay Ginoo karong adlaw gaan ang akong kinabuhi. Ang ako pasabot, di lang sakit sa lawas, kundi sakit sa kalag, sakit sa relasyon. Mga bata, siguro dili mo tahod, magkapasakit ka na sa imuhang balatian. Mga bata, dili masugo, mga relasyon, madudahon, imong bana, imong asawa, magkapasakit ka na sa balatian. No? Siguro, gikasabaan sa trabahoan, gidudahan sa customer, giinsulto kung kinsa ba, sakit ka na sa dughan. Kay dili ta bato, dili ta unsa ba. So niya ni simba mo nang wala ko'y kwarta, pero unsay ni anak ko dawata. O pagkahuman ni ini naglukso-lukso nga nagdaig sa Dios. Mo nang karon pwede kong mupili. Pwede akong palukso-luksoon ang akong kalag sa sulod sa akong lawas kay nakasimba ko. Or nakadungog ko sa gibasa, no? Nga akong madala sa amoa. Madala nako sa amoa, no? Sama ni Pedro nga gidala-dala niya kining maong kusog o gahom bisan asa, no? Halabi na kung nanay problema o mamatay, no? Maingon na po ko, kinsay unang mamatay nato? Kinsay unang mamatay nato? No? Bata ba o tiguang? Ang inahan ba o ang anak?
dapat pangandaman. Dapat pangandaman. Mamanang nakaliinan na itong uban ang andam, ang uban wala. Sa ato bitang kahimtang pang manginabuhi, ang uban gipangandaman sa ilang ginikanan sa pagkatao niya sa kalibutan. Giandaman og balay, giandaman og insyura o saba. Ang uban wala. Muna nagkalahi ta. Pero pwede tang magkauban sa pagpangandam sa pag-atubang natos problema nga dala sa yawa. Pinaagi sa buhi nga pagtuo diha sa pag-ingon Ginoong Hesukristo. Abliha, abliha, abliha aron motuo ako kanimo. Ang duha ka tawo masulub-on nga naglakaw. Tungod gigipatay ang ilang gituhuan nga leader. Ug ang iyang kamatayon, grabe ka masulub-on. Grabe ka pakaulaw. Ug nagtuon ta sila nga mo si Jesus na mo'y musulbad sa ilang problema. Munang nanguli silang huy-huy og abaga. Ug nag-istoryahanay sila. Ug naabot ang usa ka tawo. Unsa bay inyong gipanig-istoryahan nga magul-anon man kaayo mo nagluya man bugat man ang imong inyong buko-buko. A buko-buko ra baga. Nganong nagluya man ka na nang piling man ka. Ug niingon dayon, ikaw ra bay nagpuyo dinhi nga wala gid mahitabo kay bawas panghitabo kadaghan kay problema labi na eleksyon na. Daghan kay problema. Unsa mang problema ha? Mahitungod atong gidakop. Gituhuan nga maayo kay siyang tao. Pero gikasinahan. O gipatay gayud. Labot pa tulo na kaadlaw karon ang nahitabo. O ang among magkauban nakapakurat namo. Nangadto sila sa lubnganan kay dili sila makatugot nga ilang kalimtan. Nangadto sila sa lubnganan. Ikatulong adlaw na kada adlaw sige sa lubnganan. O nanabi sila nga nakakita silang pananawon nga buhi kuno. Pero wala sila kakita sa lawas. Isutian lang sila sa ilang nakita na kuno'y anghel sa Dios nga nisulti nila. O nanagan dayon ang among mga kauban, ilang gisuta kung tinuod ba. Sakto gayon ang gitundo sa mga babae. Naabli na ang lubnganan, pero wala sila kakita ni Jesus. O miingon din si Jesus, pagkabuang gayon ninyo, pagkaluya ba ninyo? Hantod karon magluya-luya gihapon ka? Ayaw mo pagluya-luya. Ingon ini ang gisulti kanato sa una o gireview ni Jesus. Gireview ni Jesus ngadto kanila. Ang ilan nang nahibaw-an sa una. Nga siguro nakalimot tungod sa ilang mga problema. Gireview. Og samtang nagsigreview sa Jesus, hapit na sila moabot sa lugar ng ilang atuan. Munang mga igsuon, magsitag simba, magsitag review sa pulong ni Jesus, hantod maabutas atong katigulangon. Sa atong kakapoy, nagapit na tamamatay. Pero, naatay ligon na nga paglaom. Tungod kay wala kong mubuya, wala ka mabiya kang Jesus. Bisan tuod, dili mo siya makita, mura ba og dili kay ligon ang atong pagtuo, pero magpapili lang kita, maningkamot. Umiingon si Jesus, hapit naman ta maabot, naabot naman kita. Sa inyong lugar, ako wala pa, muuna lang ko ninyo. Og miingon siya, anhin na lang tapahulay kagabi ina. Og misugot si Jesus. Og sa ilan ng pagpangaon, nangaon sila. Dahipan, si Jesus may nag-una og pangadji, na iyang pasalamatan maging pekas-pekas, mauna ito ang Santos nga Misa. Mauna nga kung ikaw magluya sa Santos nga Misa, pangayo Ayaw itugot nga madaog ako sa akong problema. Dinhi sa Santos nga Misa, kay wala ko'y madala sa amua. Iniguli na ko sa amua, tuagi pa ang problema. Palihog Ginoong Hesus, ayaw itugot nga niya sa imuhang selebrasyon sa kinabuhi, sa imong kananan uban sa mga anghel. Magluya ko, ayaw itugot. Aron doon ako'y madala. Inigatubang nako sa sunod na po nga mga atubangonon. Buhi ako uban kanimo nga matubang na. For example, imong mga bata, dili mo tuman nimo. Iniguli sa imong balay, posible ba nang dili gyapon mo tuman. Pero dala na, doon na kay dala sa imong dughan. Doon na kay pailog. Doon na kay maayong pulong nga giandam alang sa bata nga dili mo tuman. Okay sa pana nga ilukdawon ganita. Ilukdawon ganita.
Na makita niya po nato sila matag adlaw, pero pwedeng miingon ka, Ginoong Hesus, usba na ang akong kinaiya sa pag-atubang nining mga tawhana. Posibleng imong asawa bubuhuan o imong bana madudahon ni imong maginang kauban, Ginoong Hesus. O imong kauban sa community ninyo, Ginoong Hesus. Pwede. O niya, ikaw ra gyud. Ikaw mo ay Yahweh sa kausaban. Kay kauban na nato si Jesus. Kauban na nato siya sa atong pagpangandoy sa kabag-uhan. Sa kabag-uhan. Manindog palihog.